init kayo ni siya, no? Init kayo ni siya nga topic. Actually, kuan ko, dili ko sikat, dili ko ilado nga content creator, baguhan lang. Pero ni-touch ko ani nga topic tungod kay nagpanikad ko nga musulti sa kamatuuran. Nga kung unsay kamatuuran atong barugan. Doon na bitaw ko na-experience nga ako sa tiyang gisampit og dong kay lagi lalaki man gyud siya. Nasuko siya. Wala na ko niya tinggi kay nganong ako siyang gidodong. Nganong indayon man gyud ka, nga lalaki man ka. Nganong dudungon man gyud ka nga babae man ka. Mao man na imong pagkatawo. Dawaton nimo. Sa dunay kalipay nga pagdawat. Di ba sa kinasing-kasing nga pagdawat mo sa gibuhat sa Ginoo nimo. Kung napay dakong plano ang Dios nimo, dili ka magsalig sa kwarta kay kanang kwarta, dili na nimo madala. Dili na mo makapalangit nimo. Una-una kung unsay mahitabo sa unahan. Mo na nga dili ta palabi sa tugar mo. Dili ta palabi sa ato ang pagpataas